anak kay kalar bahay ng tula. Dito. Kita si Kadang Dada. ako kitag kang tula. Ate na kunar sa English. Pero karakul na guys. Wala. Ready na siya tamnan mo sili doy. Amo ning butang sili doy. Amo ning tamnan ni kadjen og sili. Kaya nay kahoy ba para dili kay bantang sa init. Yang mga bato amo ibang tapok sa plain. Saba. Tag-asa na sa spinach din, no? Ang mga spinach na to. Agbati dahil ang gibuan. Nagbati, kaloy ko na nada. Padung sila ya. Nagkugunod nga biyo. Labo kay nga biyo tanon. Ni kadjen nagmisbis nagtiwas sa agbati. Tanong nga bi. Ang agbati galinya dito. Nan. Linya pa doon ito. Ato sa pag... Ano? Ay ngay na. Ako din. Ako? Wala. Bisbis na pod kay mo na yung pinaka-daily routine gyud ni kadjen magbisbis mismo nga kan. Bisbis mismo ang mga tanom diri sa bukid. Ay na lang babasig maka paani kay uga nang ugay inyo ta grabe yung inita. Di uwan-uwan man to ya. Wala na mo balik. Wala okra sa akong kwanon. Kato ilaw sang bati itiwas. Amo mningi wala ang bati amo mningi itudling pinataas para largo-largo orang straight lang wala. Bisbis be. Laya na. Laos na mong kon sa tungod tingin ni. Usarang nalaya na daw. Upan kaya mga bukan pa sila mga strong. Dahon ron ay. Ulian ron. Ulian na siya basta mo pan nagtubig. Gihan ang ginig bisbis ning tanom para di pud masayang tong hago. Daming iring.